Nakabenepisyo ang 474 ka individual sa Operation Tuli ibot sa ngipon ug tupi sa ikaduhang adlaw nga gipahigayon sa Barangay Rizal Covered Court sa Dakbayan, San Carlos kagahapong adlaw, Abril 29, 2026. Sa maong ihap 189 ka mga bata ang natuli, lakip ang 16 anyos nga lalaki nga mapasalamaton usaba sa libreng tuli. 225 ang nagpaibot og ngipon ug 60 ka individual ang nakapahimulos sa libreng tupi. Kahinumduman nga sa unang adlaw miabot sa 203 ang natuli, 134 ang nagpaibot sa ngipon ug 51 ang nakapahimulos sa libreng tupi. Gipahigayon ang maong kalihukan aron makahatag og libreng serbisyo medikal ug personal nga panginahanglan sa mga residente, ilabi na sa mga kabataan ug mga nanginahanglan sa maong serbisyo. Nahimong posible ang kalampusan tungod sa hugot nga kooperasyon sa Barangay Rizal ubos sa liderato ni Kapitan Herlani Hesman kauban ang mga konsehal ug barangay health personnel. Padayon nga gipalapad sa lokal nga kagamhanan ang maong programa aron mas daghan pa mga individuala ang mahatagan og benepisyo sa umaabot in the heart of changing lives. Kini si Brigada Dixin Binihagan sa 89.3 Brigada News FM San Carlos, the Music and News Authority.